Maayong gabi kaninyong tanan. Ako si Benji Romanilius Ampuon sa District 5. Akong dakong pagyugpo sa tuwang karang balaan ug buhi nga Dios karong gabi una. Daigon ka o Dios hangtod sa kahanturan. Ug akong dakong pagtahod sa tuwang Supremo Obispo Apostol Bonifacio Limosnero Ukol. Uban sa tanang mga kaobispuhan, sa tanang mga kaparian, deacons, pastors, o sa tanan nga aniya karon, maayong gabi kaninyong tanan. So ang tema nga akong pagkadalon karon kay naguluhan kini og pagkinabuhi diha sa gugma. Kung magkinabuhi kita isip nga sumusunod or followers sa atong Ginoo, magtinguha unta kita sa permanente nga kaluwasan. Uban ang temporary nga kalibutan, uban ang temporary nga mga butang, ug uban ang temporary nga kasakit. Kay matud pa ni Apostol Pablo sa taga Corinto, Kapitulo 13, versikulo 13, ang atong tema karon mga igsoon, nga nag-ingon ang balaang kasulatan. Busa kining tulong magpabilin, pagtuo, paglaom o gugma, apan ang labing dako niini mao ang gugma. Unsa di ay maigsunan ko sa pagtuo? Matud pa sa naisulat na ay tulong nga magpabilin, apan ang labing dako niini mao ang gugma. Kay ang gugma manggod dili gikan sa tao, kung dili gikan sa atong Dios Hesukristo. Nga mabasa nato sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Nga nag-ingon ang balaang kasulatan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod diini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. But as Satan tries to imitate God, kay ang kaaway sa atong Ginoo gustong musundog sa iyahang mga buhat, kay gusto po siyang pagasimbahon. Nga mabasa nato sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 9. Ang yawa mingon, ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka og musimba kanako. Munang ang gugma nga atong gitinguha mga igsuon na ay duha ka klase. Kay ang kaaway sa atong Ginoo gabuhat to siyang iyang version. Ang isa klase kay gugma nga kalibutan, gugma nga langingon ang isa. Apan naa ni sila'y kalahian mga igsuon. Kay ang gugma nga kalibutanon nagikan sa ato ang gitinguha, nakita o nahika. Nga kalibutanon kaayo mga igsuon. Pero teka, kalimutan. Apan ang gugma nga gikan sa Ginoo, dili nato ma-explain. Kay dili nato makita. Pero kabaluta, aha ni gikan. Pero kabaluta, nga naa ni permite bisan pag mamatay ta. Kay ang gugma manggod sa atong Ginoo, mula hutay hantod sa hantod. Kay ang atong Ginoo gidaog ang kamatayon. Maunang maghigugma ta mga igsuon. Matud pa sa atong Ginoo. Apan ang pagtinguha sa gugma nagikan sa Ginoo nga igsuon nanginahanglan og pagtukaw. Kay matud pa sa Marcos Kapitulo 14 versikulo 38 nga nag-ingon ang balaang kasulatan. Og siya mingon kanila, pagtukaw o pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu apan luya ang lawas. Tungod sa kaluyohon sa lawas, dapat ang magtukaw mga igsoon or magbantay. Kay aron ang gugma nga atong gitinguha nga langit nun, dili mapulihan og gugma nga kalibutanon, nga gikan sa kaaway sa atong Ginoo. Samtang kita nisunod sa pagtuo sa ato ang Ginoong Dios Hesukristo. Kay matud pa ni Apostol Pablo sa taga Efeso Kapitulo 5 versikulo 5 nga nag-ingon ang balaang kasulatan.
Tiwan kini walay tao sa lawayon, law ay uhakog, kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimbag Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo ug ang Dios. Noted, kahakog. Too much or sobra. O kining kahakog mga igsoon, wala pa kayo nailhan sa mga tao karon. Pareha nang sobra nga cellphone, sobra nga alcohol, sobra nga kasuko. Kaya kung sobra man doon sa kabutang mga igsoon, na ay tendency nga ang panahon sa pagampo, mahimong panahon sa pagbuhat o kalapasan. Nga tungod diini, lisod na sa pagsunod sa tao sa atong Ginoo. Kay, for example, nag-ingon ang atong Ginoo nga, di ari natataman kay next chapter na po nga, pero busy ta og cellphone. Wala nato nabantayan ang gustong iingon sa ato ang Ginoo kanato pinaagi sa iyang balaang kasulatan. Or kay kung masuko ta sa atong kasuko, wala na ta kabalo nga nalapas na dayta sa dalan sa kalibutan. No? Nay panahon nga inana, pero nag-ingon ang Ginoo. Pinaagi kang Apostol Pablo sa taga-Efeso kapitulo 6 versikulo 14 ngadto sa 17. Nga nag-ingon ang balaang kasulatan, mga igsoon ko sa patuon. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakus, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dad-a kanunay ang inyong kaming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini, makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Matod pa sa balaang kasulatan mga igsoon, atong isulob ang mga gasa nga gikan sa Ginoo, para sa binsang unsa kalapasan ilabay sa kaaway sa atong Ginoo, kaya natong atubangon kay kabalutan nga mas dako ang atong Ginoo kaysa kaniya, para mapreserba ang atong gugma nga gitungyuha gikan sa Ginoo. No, kay ang gugma man gud mga igsoon, sultihan ko kamo, maoy susi sa kinabuhi. Nga mabasa nato sa Mateo kapitulo 22 versikulo 37 ngadto sa 39. Nga nagkanayon. Nga mabasa, si Jesus mitubag, higugma ang imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako og labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Paghigugma, nganong gugma man? Kay tungod sa gugma gihatag sa Ginoo ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo para kita maluwas kay siya ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi, ang nagunit sa permanente, sa temporaryo nga kalibutan nga atong gipuy-an karon mga igsoon. Muna ang tinuod, munang kupta nato ang iyang saad sa kaluwasan nga mabasa nato sa Juan kapitulo 14 versikulo 3 nga nag-ingon ang balaang kasulatan, ug kung atuwa na ako didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Kuptan nato na mga igsoon, kay kana kukuptan nato na maato ang kinabuhi, maato ang kalipay, maato ang kaluwasan nga atong gitinguha diha sa Ginoo. Munang mga kaigsunan ko, ako kamong gihangyo sa pagbasa sa Biblia, kay kini puno sa pulong sa Ginoo. Mao na siya. Og akong tapusong kining akong mubo nga naipamulong karong kagabhiuna sa pag-ingon, ang Biblia ang pinakanindot nga giya, ang pulong sa Ginoo si Jesucristo nagpakatao, ang pinakanindot nga dalan paingon si kanabuhi. Maayong gabi, salamat kaninyong tanan.